Saksi sa pagpatid-patid sa pulis sa namatay nga Chastity Mirabilis. Ipaubos sa Witness Protection Program. Mga tinugyanan sa balaod, nakakuha na og impormasyon gikan sa bata. Police Station 2 mo insister nga ang kalibin sa inahan ni Chastity Mirabilis ang mibunog sa namatay nga 11 anyos nga bata. Arsobispo sa Subo nag-ampo nga dili madayon ang death sentence ni Mary Jane Veloso, samtang hepe sa kapulisan sa rehiyon misugyot nga ibalik ang death penalty. Hawanan sa City Hall ang mga sidewalk sa mga dalan gikan sa simbahan sa San Nicolas hangtod sa simbahan sa Guadalupe. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 29 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Dawaton og tun-an sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang token nga 1 peso increase nga petisyon sa minimum wage nga isangat sa labor groups. Ang petisyon isangat sa labor sector alang sa pagpadayag sa ilang kasagbuyo sa pagpatuman sa ilang gipangayo nga increase sa minimum wage. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Industry Tripartite Council. Wa pa'y nadawat nga wage hike petition ang buhatan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board taliwala sa planong pagduso sa mga labor groups og token nga 1 peso wage increase. Matud pa sa labaw sa RTWPB Ezekiel Sarcauga nga ila pang paabuton ang isangat nga wage hike petition sa mga labor groups. Apan bisan walay petition sa pag-uminto sa sweldo, matud ni Sarcauga ilang gi-assess ang economic conditions sa Central Visayas alang sa basihan kung pila ang angayan nga minimum nga sweldo sa rehiyon. Automatic nag-review na may kuha na kakudun 7. Una pagkahaman ato na anagaling may schedule po consultation kung angayan bang disturbuhon ang existing wage structure. So we are for scheduled consultations calendared for the next month. So eventually at the end of the consultation, the board comes up with a decision. Ang Associated Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines nagplanong muduso og 1 peso wage hike petition alang sa pagpadayag sa ilang kasagmuyo sa wala pag-aprobar sa kapin usa ka katus ka pesos nga aumento sa sweldo. Ang Department of Labor and Employment mipasiugda sa usa ka solidarity run tali sa mga mamumuno ug mga nagdumala sa mga kumpanya alang sa panaghiusa. Giagni ni Sarcauga ang tanan sa pag-apil hilabi na gikan sa management sa mga kumpanya aron ipakita ang ilang pakighiusa sa ilang mga trabahante. Labor Day celebration na tripartite na to buwan, management is there to appreciate the contribution of the workers. Government is there to ensure na balanse ang nakuha, no? ang tratamento sa gobyerno ato sa labor o management, no? Muna ang Gawa sa Solidarity Run, ipahigayon ang mga job fair sa Abiliana National School, SM City, SM Consolacion, Lapu-Lapu City Hoops Dome, Capitol o Robinsons Dumaguete. Leslie Caminado Vistil, News 5. Gipasabot sa DSWD nga andam nilang dawaton ang mga mereklamo sa biktima sa bagyong Yolanda nga wa makadawat sa ilang financial assistance. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Subay sa mga reklamo sa mga residente sa lungsod sa Danbantayan nga wa pa makadawat ang anaa sa listahan sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda, hikutaron sa Department of Social Welfare and Development ang mga problema. Apan kinahanglan nga ang biktima mismo ang muduol silang buhatan ug muagi sila sa proseso una pa makadawat. Bisan og malangay, paninguhaon nila nga makuha sa biktima ang angay kaniya. Tahan niya, mo-claim yun sila nga victim sila. Of course kana proseso gyapon, no? So kung ma-probahan na to nga tinuod yun siya nga biktima, naagid siya damage sa iyang balay, then ato na ato sa LGU, then the LGU might or submit that to our office para for additional, mag-request na sa additional funding. Matod sa tigpamaba sa DSWD-7 nga sawa pa nila madawat ang lista sa mga biktima, miagi kini sa local government units nga maoy nag-unang buhatan nga mi-assess sa ilang mga konstituwente. Pinirmahan kini sa mga mayor. Ang nadawat nilang lista ilang ipadala ngadto sa kauluhan ug ang kwarta nga iapod-apod ilasab nga ideposito sa panudanan sa LGU ug sila na maoy muhatag base sa listahan nga ilang gisumite. Kaya ang money is transferred already to the local government unit.
So siguro, mismo ano, depende na sa form sa local government yun kung i-cash nila or through check. So kay transfer naman ko ng money sa ilaha. Leslie Caminada Vistil, News 5. Mipahibaw ang Commission on Elections sa probinsya sa Sugbo nga exempted na ang mga senior citizens, persons with disabilities, indigenous people ug mga piniriso nga kolektahan og legal fees sa ilang pagkuha og voter certification. Sa bag-ong memorandum sa COMELEC Head Office, dili na kolektahan og 75 pesos nga balayrunon ang mga nahisgutang sektor sa Katilingban. Samtang gipahibaw sab sa COMELEC nga karon na lang kutob ang pagsumiter sa mga kalungsuran sa ilang quarterly progress report aron makita na nila ang kinatibuk-ang gidaghanon sa mga registered voters alang sa maabot nga pinilihay sunod tuig. Number of registered voters, sakto gyud. Although na siya plus minus no kay dunay mamatay, dunay ma-deactivate, pero mas dako gyud ang nagparehistro. Ito yun na para sa Gitagalan og dapo kaadlaw pagguba sa ilang mga balay ang mga nagpuyo sa Inayawan Dam site. Ang notisya gi-issue sa buhatan ni Raquel Arce sa probe kun Prevention Restoration Order Beautification Enhancement. Ray Pasaporte, Suginlimi. Ang probe mao ang muguba sa ilang balay kung nagpabilin pa kini nga nagbarog human sa gitagal nga napulo kaadlaw. Si tinta ka pamilya ana ang magpuyo sa dam site ang gipabakwit duha ka semana ang nakalabay. Apan sa listahan sa probe, miabot na kini og 92 ka pamilya. Gitagana sa City Hall ang relocation site nga nahimutang sa Sitio San Isidro, Barangay Inayawan. Wala ko dali, ilari, wala ko kadawat kay dito ko kadabaso ko sa baboy. Na imong listahan ni, imongan? Wala. O diha. Oh, no modili man ta nga kuan god. Paguba man. Masupak ta sa gobyerno ug maore kuan. Oh, naalay kabalihinan. Pero di may modili amo yung gubon ug naapay kanang katabang nako sa kumbana ba. Ya di man nakatabang kay di pa man nakakusog itong sukad atong gitikbas. Apan giandam pa sa City Hall ang relocation site nga kabalhinan sa mga taga Inayawan landfill. Ug dili pa mahimong balhinan hangtod nga maandam na kini. Kung relocation ready o kinsa tong legitimate nga pwede maka-avail sa relocation, then sila lang sad may magbagahi o dili na sad na excuse nila nga dili sad sila i-clear. There is the relocation, they will grab the relocation or not, we will clear the area. Ray Pasaporte, News 5. Giampo sa Arsobispo sa Sugbo nga dili madayon ang death sentence ni Mary Jane Veloso. Apan hepe sa Police Regional Office 7, gusto nga ibalik ang death penalty aron sa pagigbatok sa illegal nga drogas. King Perez, Suginlimi. Way hunong ang pag-ampo nga gihimo sa Arsobispo sa Sugbo aron dili madayon ang execution ni Mary Jane Veloso kinsa napasangin lang nagdala og drogas pagsulod sa Indonesia. Miawag si Archbishop Jose Palma sa mga OFWs nga magbinantayon batok niadtong gustong mapahimo silang pagkakabus aron dili mabiktima sama ni Mary Jane Veloso. That are happening. We're aware of some who make use of the poverty of many and of course the ignorance of some, making them carriers of supposed to be we are not judging, but of course carriers of prohibited drugs and therefore Apan kun giampo sa tanan nga dili mapahamtangan sa silot nga kamatayon si Mary Jane, buot sa hepe sa Police Regional Office may balik ang death penalty. Tungod kay nagpabiling problema ang gidiling drogas, uyon ang Regional Director sa Pulisan sa Central Visayas nga ibalik ang death penalty diri sa Pilipinas. Iyang gisugyot nga i-review pagbalik sa Kongreso ang death penalty, agi og solusyon sa problema sa gidiling drogas sa nasod. Ubos sa pamunuan ni Banyas, iyang ipahingusgan ng pagigbatok sa gidili nga drogas. Itong mga masamang tao, may mga masamang balak din at kayo'y gagamitin lang po. Yun ang aming talagang concern. Sana they should really be very careful about yung mga padala-padala. Alang kang Banyas pasidaan lang sa tanan ang nahitabo ni Mary Jane ug mitambag sa mugawa sa nasod nga magbantay sa mga mapahimos lanon, ingon man nga magbantay sa mga dalang bagahe. In our experience man,
kanang mga big time na mga when na ako sa Aidsot sa Krame, daghan man ang among nahuli na mga big time na mga drug traffickers. Well, after they've been sentenced na sila sa Muntinlupa, yun nga, nababasa natin na they're still enjoying the good life doon sa Muntinlupa. We can only pray that even at the last minute it could change. But again, we recognize that there are laws beyond our powers to deter or to stop. King Perez, News 5. Laing subject sa bypass operation nga gihimo sa Cebu City Intelligence Branch nakasibat apan ang duha niini nga mga kauban mao nadakpan. Ryan Sorote, Suginlimi. Nakadagan ang subject na si Melvin Dayuday alias Pangkoy diyang nakabantay sa presensya sa mga operatiba sa Cebu City Intelligence Branch pasado alas 10 kagabi sa Bontores, Barangay Basak, San Nicolas. Wa dayon makasud sa compound sa himutangan sa subject ang kapulisan tungod sa duha ka metal gates nga dugay nilang nablihan. Daghan sa buglotsunan sa dapit. Nabtan sa giing drug den si Jonathan Matura kinsa miingon nga igora siyang gisugo pagpalit og tinfoil. Mugamit ko butang sir pero dili ingon kuan kanunay sir bawal man guna sir dako tiguwang sa sir kabaw to sir kapadulungan na. Gikustudiya sab sa CIB ang 17 anyos nga kapoy ni Melvin nga taga Cabrero Street sa Barangay Mambaling. Nakuhaan kining mga pinaketing shabu ug mga drug paraphernalia sud sa ilang giabang ang lawak. Butyag sa menor de edad nga dungan silang naghit-hit og shabu ni Melvin. Hindi mo ko badlong kay mama yung gusto. Hindi ko kabadlong kay mama yung gusto. Tulo ka adlaw ron nagipanid-an sa CIB ang operasyon sa subject base sa nadawat nga tip. Gilagway nga di pa lang gidugay nagsugod sa mga negosyo si Melvin og di pa kay dinagko ang iyang operasyon sa illegal nga drogas. Ryan Sorote, News 5. Nasikop kaganihang buntag sa mga operatiba sa Metro Cebu Criminal Investigation and Detection Group ang usa ka drug pusher nga nasuta nga maong dinakpan na lambigit kaniadto sa akyat bahay. King Perez, Suginlimi. Sa Quijano compound sa Barangay Calamba, Cebu City nadakpan si Kadapi Puyong. Kinsa nabilanggo sud sa kapin duha ka tuig tungod sa kasong robbery kay sakop kini sa akyat bahay. Natigayon ang operasyon pinagi sa search warrant nga gi-issue ni Judge Gilbert Moises sa Cebu City RTC Branch 18. Nakuha gikan sa dinakpan kining 20 ka gagmayng pakete, 3 ka medium size ug usa ka dakong bulto sa gidudahang shabu. Duna say mga nasakmit nga armas, sama sa kalibre 22 ug kalibre 45 kining bala sa M14 rifle. Nakuha sab gikan niini ang mga communication devices, drug paraphernalia, ingon man kining kwarta nga nagkantidad og 7,000 pesos. Duha ka semanang gipanidaan sa kapulisan si Puyong kinsa gituhang makadispose og usa ka 2 ka gramo sa shabu matag semana. Ang tao mong god kung may kapasidad paghimo sa illegal activity, then nakakita siya og another opportunity for his sustenance, then musyef siya. Diba? Lawyer lang nimo? Ha? Gingong usa ka Michael ang amo ni Puyong kinsa gisusi na karon sa mga sakop sa CIDG. King Perez, News 5. Dili pa ikabutyag sa mga otoridad ang nakuha nilang impormasyon gikan sa batang saksi nga nakakita dihang ginagmalan sa pulis ang batang libod suroy nga si Chastity Mirabilles. Jinky Rosit, Suginlimi. Uban sa pangu sa Department of Social Welfare and Services sa Cebu City Government, ang batang testigo ug kauban ni Chastity Mirabilles niadtong higayon nga gidagmalan ng 11 anyos nga batang libod suroy sa sakop sa Cebu City Police Office Station 2 ganihang pasado alas 9 sa buntag sa buhatan sa National Bureau of Investigation Region Office 7. Milanat og 3 ka oras ang gipaygayon nga closed door meeting uban sa mga representante sa PNP, CHR ug NBI. Mato di Dr. Esther Concha nga duna na sila'y nakuhang mga impormasyon gikan sa child witness apan di pa mahimong ikabutyag sa publiko. Pero kuan ra na siya ha, kung unsalay mahinumduman sa bata, pero it doesn't mean nga doon na tayo gipinpoint. Giangko ni Concha nga nakasinati pa og trauma ang batang saksi mao nga duna sila gihimo nga paagi sa pagkuha og impormasyon gikan kaniya. Laraw sa DSWS nga ipaubos sa Witness Protection Program ang maong bata. Sa ako alang ng kuano, pero mangayo sad kog opinion sa NBI maybe kung
doon na ba'y posibilidad nga ibutang kay dili sad biya tanan mo qualify sa witness protection program. Ang WCPD sa Cebu City Police Office nga usa sa gipatawag sa NBI nagdumili na sa pagluwat og dugang pamahayag. Okay, regarding this issue, no comment lang on the part of the PNP because it's the NBI na may nag-handle for the case. Jinky Rosit, News 5. Gibindesyonan kaganihang buntag ang buhatan sa Public Safety Savings and Loans Association Incorporated dinhi sa Sugbo. Gipanguluhan ang maong kalihukan ni Police Deputy Director Marcelo Garbo Jr. ug ni Police Regional Office 7 Director Prudencio Tambanyas. Ang maong asosasyon gilangkuban sa mga sakop sa kapulisan, Bureau of Fire Protection ug Bureau of Jail Management and Penology. Gawa sa gamay nga interest rates ug dagkong dibidindo alang sa mga mag-loan, mahimo na sab nga mo-apply og housing loan sa mga miyembro niini. Kaya sabi namin sa RD ng PR7, all policemen, firemen, they can avail of the housing loan sa amin at a very low interest rate, lower than Pag-ibig. Pag-ibig rate is from 6. Gipaning kambutan sa DSWD7 nga malikay sa pamulitika ang ilang mga local surveyors samtang kadtong mga miyembro sa 4Ps nga masakpang gipang prenda ang ilang mga cash card kuhaan nila sa maong benepisyo. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nagyud sila ID, no? Di mo minus 3,000 ka mga surveyors ang gipakatap sa Department of Social Welfare and Development Tibuok Region 7 aron sa pagtabang kanila sa pagsuta sa mga mulupyo nga naglisod nga makabot ang ilang mga panginahanglan. Dakong hagit alang kanila nga kining mga surveyors mabiktima sa pamulitiko o pamulitika. Nasayran nga ang ilang kuhaong surveyors lumad nga mga mulupyo sa matag lungsod nga ilang gipasusi. Matod sa labaw sa policy and plan sa DSWD nga ilang gisiguro nga masiligan kining maong surveyors ug ilang gihangyo ang katawhan nga tabangan sila sa pagmonitor sa maong mga surveyors. So, mao na ang atong gi-ensure nga ang atoang gitawag na itong hiring naa sa taas, usa na sa measure among gitanaw, kami mo'y nag-hire sa staff base sa minimum criteria nga ikaw qualified ka as enumerator because we want to ensure nga kaning atong i-hire dili siya affiliated to any party o naa mga existing sa usa ka LGU. Gisusisab karon sa DSWD ang taho nga dunay mga sakop sa 4Ps nga namrinda sa ilang mga cash card. Kung masakpan, dako ang posibilidad nga mawad-an sa benepisyo sa 4Ps ang maong miyembro. Pero natay proseso kanang dili diretsyo nga embargohon kay ipaagi po nato og proseso nga kanang first offense naantay gi-create nga gitawag natong local verification committee. Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka task force gitukod sa Cebu City Hall aron maoy mulimpyo sa dalan Virama gikan sa mga sidewalk vendors, lapida makers, car washers ug uban pa. Sugin Limi Ray Pasaporte. Tuyong giumol ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Task Force Virama nga gilangkuban sa PRUB, Kapulisan, Sitom ug barangay opisyal sa barangay Calamba. Matud ni Raquel Arce, ang pangu sa PRUB nga ang ruta gikan sa San Nicolas Parish paingon sa Guadalupe Church mao'y sentro sa maong clearing operation. Una nang mipahigayon og pagpanglimpyo sa maong lugar ang PRUB ni adtong nagsingabot ang Semana Santa. Apan nabiyaan kini og gusto karon sa mayor nga limpyuhan ang sidewalk niini. Kung ni Mayor, we will treat this as disaster. So ug unsay process sa disaster like sa sunog, ihatag sa ato sa ilaha. Gibana-bana nga moabot sa kapin 20 ka car wash, lapida makers ug uban pang nakaalis sa sidewalk ang limpyuhan sa maong task force. Alang ni Arce nga di lisod ipatuman ang maong gimbuhaton ug ang gikinahanglan niini mao ang pagmintinar. Sud sa tulo ka adlaw mapatuman nila ang operation kay hatagan pa nila og notisya ang mga maepektuhan. National Road. So once na-post na ang sa National Kuana, 24 hours no parking. Mihangyo kining maong lalaki nga kun muhimo og operasyon ang task force, iatulog kadlawon kay daghang mamarki nga sakyanan daplin sa karsada. No. According to Joy kaganina sa among meeting, there's a law, there's an city ordinance nga 7 to 7
no parking. 7 to 7 no parking. Pero ilisa na nato kay this is a national road. So cover di siya national law. Ang national law ani this is 24 hours no parking. So then by that time makahugot na gyud ta. Karon murag reluctant ta depende sa enforcer nga mo implement kay mao lagi tungod sa city ordinance conflicting with the national law. Delikado gyud. Delikado sa disgrasya. Laing naobserbahan ni Uy ang mga lamesa nga ipamutang na daplin sa karsada panahon sa kadlawon. Away problema nako. Mo implement bang kita. Unsay palaot at musunod man ta. Giabanid sab ni RC ang mga notisya sa kilid sa sementeryo sa Calamba. Hangtod na sa unahan. Gipahimangnuan sila nga kadtong di mutuman. Ilang dadon ang tanang makabalda sa sidewalk at unya sa pagsugod sa ilang clearing operation karong Biyernes. Ray Pasaporte, News 5. Hingpit ng gitakupan kagahapon ang kasaulugan sa ika-450 nga kasaulugan sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño. Human sa solemn procession, usa ka misa ang gisaulog ni Cebu Archbishop Jose Palma sa Pilgrim Center. Suginlimi Leslie Caminade Vistil. Sa mga ruta sa prosesyon matag Fiesta Senyor ang gisubay kagahapon alang sa solemn procession sa kasaulugan sa kaplag. Bisan pa man sa kainit sa panahon, wa kini makapugong sa di mo minus 3,000 ka mga deboto sa pagsalmot sa mong kalihukan alang sa balaang bata. Viva Pizzinyo! Viva Pizzinyo! Balani sa lupa, sa Pag-abot sa Pilgrim Center sa Basilica Minore del Santo Niño, gisunudayon ang santos nga misa nga gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Sa wali niini, gihulagway ni Palma nga bulahan kaayo ang mga Subuanon tungod sa pagkakaplag sa imahe sa balaang bata ug nakaplagan sab niini ang mga Subuanon. Ang Santo Niño mo'y modala sa mga dumuduong niini ngadto sa langitong amahan. Giagni sab ni Palma ang tanan sa pagpadayon sa pagtuo ug di hikalimtan nga ipailaila ang balaang bata ngadto sa mga mobisita sa Subo. Gusto sa Santo Niño hikaplagan siya because when we discovered Senyor Santo Niño, it is God who discovers us that with the Santo Niño, He will bring us to the Father, and as the Father wishes, henceforth we will never be divided from Him. Amen. Malipay yung gipahibaw sab ni Palma nga na-impress ang IEC delegates dihang nakasaksi sa kasaulugan sa kaplag. Giyong nakadayeg sila sa hugot nga pagtuo sa Subuanon bisan pa man sa mga kalamidad nga miagi sa nasod. Yes, typhoons have come and earthquakes and calamities. But despite all of these, we can still praise God. And as we often say, despite what happened, because God loves us, then we can thank God and we can say, life is beautiful because of Senyor Santo Niño. Amen? Pizzinyo! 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 Viva Senyor Santo Niño! Viva! Viva Pizzinyo! Sa wa pa hingpit matapos ang misa, gihimo ang tradisyonal nga sinulog. Senyor sa pagkabaho ini, Senyor sa Og misunod ang presentasyon sa mga sinulog dancers isip grand finale sa kasaulugan sa kaplag nga mitapos sa maong dako nga selebrasyon sa simbahang Katoliko dinhi sa Subo karon tuiga. Leslie
dili kami na Divistil. News 5. Milingkod isip OIC sa Cebu City Police Station 2 si Police Chief Inspector David Senior sugod karong adlaw. Kinidugang sa iyang trabaho isip pangulo sa Theft and Robbery Section ug Crime Scene Investigation sa Cebu City Police. King Perez, sugin limi. Gihugpong sa bagong OIC ang iyang mga sakop sa police station. Iyang gimando nga likayan ang pagpangabuso sa mga kabus og sa ilang himuon nga Oplan Libod Suroy nga nasugdan sa hepe niini nga si Chief Inspector Wildemar Tiu. Ang Station 2 gireklamo sa pagmaltrato sa mga libod suroy ug pagpahimo sa mga sex workers. Human gireklamo nga namatay ang gipatid-patiran sa pulis nga 11 anyos nga batang libod suroy, maki-coordinate na sila sa mga opisyal sa barangay ug DSWD silang mga operasyon. Na seminar na ang mga pulis sa paghandle sa mga children in conflict with the law ug alang kang senyor, way igong hinungdan nga mahitabo ang pagpangabuso sa mga dinakpan. Hugaw mo na sa, hugaw ba? Muna, dako kay ang programa sa city government, ang beautification sa Osmeña Boulevard, maguba lang tungod anang magsing pangatog diha. Nagpabilin nga depensa sa Police Station 2 nga ang live-in partner sa inahan sa namatay nga si Chastity Mirabeles ang mibunog sa biktima. Bisan og ang kauban ni Chastity nakakita nga gipatid-patiran sa pulis ang biktima. Ang nakasaksi ana nakaron sa kustodiya sa DSWD. Samtang mga ahensya sa kagamhanan sama sa NBI Commission on Human Rights, task force nga gitukod sa City Hall ug ang Police Regional Office nag-imbestigar sa mga reklamo batok sa mga pulis sa Station 2. Og unya pa ka mga statement inigabot sa notice from the fiscal na 10 days lang ang ihatag nimo niya. Di na makita ang mga tawana karon kay mintas na pa mo nang dili nila inog sabot sa ubang investigating unit nga lawgaw ang investigation sa sa nag-handle sa kaso. King Perez, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!